Send-off ceremony, ipahigayun alang sa muabot 700 ka mga sakop sa uniform service ug mga force multipliers nga ipakatap karong gabii sa dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa Traslacion. Alas 11 karong gabii, dadun ang mga imahe nila ni Senior San Jose, Birhen sa Guadalupe ug Senior Santo Niño sa dakbayan sa Lapu-Lapu agi sa First Mactan-Mandawi Bridge, diin sugaton kini sa mga local officials sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Dayon dadon ang mga imahen sa Holy Family ngadto sa simbahan sa Birhen sa Regla alang sa usa ka santos nga misa sa di pa kini dadon ngadto sa Naval Forces Central aron didto manukad ang fluvial procession. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga gawa sa pag-secure sa Traslacion route, lakip sa gisusi usab karon sa intel community ang presensya sa mga posibleng pickpockets kun mga mangunguot ug ang mga kadudahang tao ug kadudahang butang. Pero as of now, wala pa kita nakita or naitabo nga naay nakuutan o naay mga bugos nga nang ano. So far wala pa. Hopefully wala sad.